Gibana-bana kini nga mga 600 BC, ug ang katawhan sa Jerusalem misupak sa mga sugo sa Dios. Si Lehi nga propeta, nabala pag-ayo sa ilang kahimtang, nagampo alang kanila, ug nakadawat og talagsaong pananawan gikan sa Dios. Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon, lain pang tugon ni Hesukristo. Dili ayaw. Jerusalem! Paghinulsol ka mo! O ang dakong dakbayan sa Jerusalem, malaglag! Mini nga, propeta! O Jerusalem! Hugasi ang inyong kasing-kasing gikan sa kadautan! Gipalanog na ang kalaglagan! Kay, dautan na ang Dalisuan tibuok ka na! yuta! Kay ang Ginoo ng ingon, ang tibuok yuta, mahimong kamingawan! O Ginoong Dios, nga makagagahom, amahan sa tanan, palihog paminawa ang mga pulong sa imong sulugoong si Lehi. Nga naggutngot ang kasing-kasing tungod sa mga kalag sa imong mga anak sa Jerusalem. Nahadlok ko sa grabing kalaglagan nga moabot kung dili sila muhunog sa pagkadautan. Bulahan ikaw, Lehi, tungod sa imong pagtuo. Nephi. Alihog. Papahuwaya siya. Oo, pa. Pagdali. Pa, okay ra ka? Oh, salamat. Lehi, Sariah. unsay nahitabo? Akong mga anak. Nakigsulti ka nako ang Ginoo. Sa akong pag-uli gikan sa Jerusalem, ako gidaog sa Espiritu. Gidala ako sa pananawon gani akong nakita ang kalangitang miabli ug ang Dios nga naglingkod sa iyang trono. Akong nakita ang usa nga mikunsad gikan sa langit. Ug ang iyang kahayag milabaw kay sa udtong tutok. Ug nakakitasab ko og 12 pa nga nagsunod kaniya.
ug ang nang-unami duol kanako ug mihatag kanako og basahon. Samtang ako nagbasa, napuno ako sa Espiritu sa Ginoo ug daghan pang akong nabasa bahin sa Jerusalem. Nga kini pagalaglagon. Unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton? Mahinungdanon og kahibulungan ng mga buhat sa Ginoong Dios nga makagagaw. Nasayad kung di siya mutugod nga kadtong mutuol kaniya. Malaglag. Iya akong pasangyawon sa mga butang nga akong nakita og nadungog. Ngadto sa katawhan sa Jerusalem. Katawhan sa Jerusalem! Ako si Lehi. Nagpuyo ako sa Jerusalem sa tanan kong mga adlaw. Tawa ko nga may kahadlok sa Dios. May pananawon ako. Gani akong nakita nga miyabli ang kalangitan ug nakita ang Dios nga naglingkod sa iyang trono. Laing buang nga propeta! Nakakita ko og daghan bahin sa Jerusalem nga kini malaglag ug ang mga lumulupyo niini. Nayabag ka! Daghan ang mamatay sa espada ug daghan ang mahimong ulipon sa Babylon ug kining tanan tungod sa kadautan ug kasalawayan sa katawhan sa Jerusalem. Angay kang mamatay sa espada! Dunay Mesiyas nga moabot. Usangan mo tugos sa kalibutan. Pasipala ka na! Nagsulti ko sa tinuod. Patyas siya! Patyas siya! Malihog, paminaw. Bakangon! Wala ako kasabot niya. Dunay daghang propeta ang syudad. Nganong musulti pa man si Papa? Agdam ko siya. Padamguha lang siya bisan unsa. Apan iya hara ka na. Wa ba mo maghuna-huna nga tinuod kini? Tinuod man kini o dili, makadaot kini ni ining pamilya ha. Layman, Unsay ato pa? pundo ka ang pamilya. Ang Jerusalem. Ang mga anak ni ini hinugna sa kadautan. Gani wala na nila itago ang kadautan nga naa sa ilang kasing-kasing. Dunay daghang maayo nga tawo nagtuman sa balaod ni Moises. Doon na sa iuban nga nagtinguha sa pagpatay kanako. Nakigsulti kanako ang Ginoo gani sa damgo. Ug gisugo ko sa Ginoo nga dad-on ang akong pamilya. Ug muadto sa kamingawan. Layman, Lemuel. Andama mga kamelyo alang sa taas nga panaw. Unsa kadugay? Layo nga dili na kita makabalik sa Jerusalem. Biyaan nato ang atong balay. Sam, Nephi, tabang ang inyong mama sa pagpundok sa mga gikinahanglan nato sa pagpanaw. Oo pa. Pa. Palihog. Ang Ginoo nagsugo niini. Oo pa. Daw eksakto ka. Si Papa tinuod nga nabuang na. Hilom lang. Ipangbilin ka na. Apan pa, basin kinahanglanon nato ni. O para mainom. Gisugo kita nga dili magdala. Gawas lang para sa atong pamilya, mga probisyon ug tolda. Sundan ang imong Papa Lemuel. Ibili ng bulawan og pilak. Kay maoy sugo sa Ginoo.
Dali na. Salamat kanimo sa imong kalooy ug paghawas kanamo gikan sa pagkalaglag sa Jerusalem. Nag-ampo kami amahan nga imong kaming giyahan latas sa kamingawan ug may pagtuo kami sa pagsunod kanimo. Nganong musunod man taniya? Tao siyang may pananawon. Iya kitang gipalayo sa yuta nga atong kabilin. Ug alang sa unsa? Aron mga matay sa kamingawan? Nag-antos kita tungod sa binuang nga mga huna-huna sa iyang kasing-kasing. Wala kamo mahibalo sa pamaagi sa Dios nga milalang kaninyo. Layman, unta ikaw mahisama sa suba. Nga sa kanunay nagdagayday paingon sa tubod sa tanang pagkamatarong. Og Limuel, unta ikaw mahisama sa walog. Hugot ug magkanunayon, ug dili matarog sa paghupot sa mga sugo sa Ginoo. Dili ko motuo nga ang Jerusalem kana nga dakong dakbayan malaglag sumala sa mga pulong sa mga propeta. Tiga ang inyong kasing-kasing. Og mga tigig kamo og liog sama sa mga Hudyo sa Jerusalem nga nagtinguha sa pagpatay kanako. Siya usa ka Dios, ug sa dako niyang kalooy, mahawas kita gikan sa pagkalaglag. Kung sundon nato ang mga sugo sa Dios, muuswag kita. Kundi ta motuman, malaglag kita. Mituo ka ba sa tanang gisulti ni Papa? Oo. Ngano? Nagampo ko sa Ginoo. Ug nakigsulti siya kanako. Ug gipahumok ang akong kasing-kasing ug ako mituo. Mituo ko nimo, Nephi.
Ginoo. Miduol ako kanimo sa pagampo alang sa akong mga igsuon. Si Layman ug Lemuel. Tiga ang ilang kasing-kasing, Ginoo. Amahan, nagsubuko para nila. Bulahan ikaw, Nephi, tungod sa imong pagtuo, tungod kay ikaw naningkamot sa pag-ila kanako, uban sa tumang pagpaubos sa kasing-kasing. Ug kun motuman kamo sa akong mga sugo, kamo muuswag ug dadun ngadto sa yutang saad. Ug kun ang imong igsuong mga lalaki mobatok kanimo, sila ipahimulag gikan sa atubangan sa Ginoo. Ug kun ikaw mutuman sa akong mga sugo, ikaw himuong magmamando ug magtutudlo sa imong mga igsuon.